Good morning, Buknoy! Nagdula-dula ko ari Buknoy kay tabangi ko unya ha kay ato ning sibog ning orchids kay may gusto sa manager. Ha, tabangi ko ha. Kay bugat man ni tulak-tulak oy. Ha? Nya doy, naa naman kadra, nakaluto na ka. Mao gid nay pangutana nimo Buknoy. Nga di nako matubag. Oh no! Na! Maran! Ngano di ay doy, unsa may problema? Ang problema lagi kay walay bugas, Oh no! walay malungag, Wala na di tayo bugas doy. wala lagi Buknoy. Abi man ako naapag way bugas gahapon ba. Sus pagtan-aw na ako kay wala naman di ay. Mao tong nangapi na lang ko. May na lang abag-abag sa kagutom. Kapira gito niya, aw nay biskwit. Nakakaon ko biskwit gamay. Naman to'y biskwit. Isa ka buok. Wala din nimo to kauna. Kauna lang sa to kay may na lang to sagang-sagang sa kagutom. Nakaon man ko pero kulang lagi. Aw, sige lang god kay may na lang na kay sawa. Ato lang sa gani ning kuan ni kining plastar ning orchids kay unya taud-taud mahuman ni. Aw mong diskarte lang tag kaning bugas ron na atay malungag basin daig pahiram tadiya sa atong silingan kay wa man gitay bugas gud. Meanwhile, Dali Buknoy, tabangi sa ko diri kay gahi kayo bugat. Ayo diha. Dili. Unsa man ka nga wa man kay kusog. Sa malion. Wala ugoy kaon, walay kusog ah. Gani no. Pas kang paita ni oy. Satan sa nato nito ba doy para makusgan ta. Kanay Buknoy. Nice idea. Good job Buknoy. Sana all. Dagway biya sa nang og sugong oh. Gago!